Samtang landfill sa Dakbar Talisay, dili na libre nga labayan sa matag barangay sa ilang tonelada'ng basura. Ang detalye ni Fee Marie Dumabok. Giangko ni Edwin Nerves, ang Operations Head sa Ecological Solid Waste Management, nga nakadawat siyang pipila sa mga reklamo gikan sa mga barangay opisyal. Kalabot kini sa pagbayad og 700 pesos matag tonelada nga basura nga ihatod sa garbage truck sa barangay ngadto sa landfill sa barangay Tapol. Ang pribadong kumpanya ang gikontrata sa syudad alang sa garbage collection o landfill development. Nipatuman na sa maong palisiya sugod ning bulana. Ang ato ang kontrata sa City of Talisay, collection and transportation of waste. Tapos, ang ato ang landfill, i-convert na into an integrated solid waste management complex. Awag ni Nerves sa kada barangay nga mag-andab og collection point aron gikan sa barangay garbage truck, ang pribadong kontraktor na ang muhakot niini padung sa landfill. Dugang ni Nerves nga suliran na usab karon ang koleksyon sa basura kay pipila sa mga truck sa pribadong kumpanya nangaguba. Gingusgan sa ESWM ang paghipo sa mga basura, ilabi na nga ting-uwan na karon. Aron kalikayan nga masinati pag-usab ang grabing baha susama sa nasinati diha sa barangay Bulakaw sa niaging Simana. Ang ngayon mag-establish og collection point kada barangay aron atong mga kontraktor mutultol na lang asa nila pick up ang basura sa kada barangay ug sayo na lang nila pagkuha. In that way, maingon nato nga ma-update din ang koleksyon. Oba ni John Sulon. Ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.